Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuklok-tuklok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Support lang gani, why problema ninyo kusyal. Oh, wait, mo support gid mi. Uban sa akong mga pamilya. Oh, basta namin nimo. Ana, dapit ko nimo. Kami sa uwang part ng high school, pati na sa Mili, sa Joe. Ha? Oo, demos. Oh. Ay, kabla ka mo. So, ayun really gusto ka picture me? Apkin ka na mo. Nami gihuat diri kanyo, nami gili ba? Kaya bawa biya ka nga. Kini may gisugor na mo nimo. Lisod ba mi ani kay andok na tayo bawaan ta. Oh, picture me ha? Oh, ha? Oh, Oh. Ako na sildi, boss. forward na. Hello, boss! Nadawat mo? Oh, kita ka, di ba? Relax sa mga karitiri, kaya ano, dito tag hamang gato, bawa biya ka nga. Bawa biya ka, boss nga. Dito ba ni mo pagtrabaho na mo kayo, bawa biya ka, ano? Kaya sa Miss China, o, tanawa. Dito na, tanawa, dito na. Dito di, oy. Oh, sige, boss, sige, boss, sige, boss. Salamat, boss. O kana day, ang ayan kay kaani una o kana. O mga lahas na ha o basta na kay Rico ani mi ay ti. Kuha na yung anak ko dalaga na ba yan na? Wate kabayad ana. Ngayon anak. Wate kabayad pala may sweldo ako sa barangay. Ay katang. Oh. Ikaw na magmingo kag portahan mi nya. Ibaw biya ka pila ri income namo sa barangay usahay tulo pa ka buwan una may makakapait bugas. Oo. Inyo jo padunggon yung anak mo nga di mo ko anak man yung Di storya di. pit na. Ayal gid ninyo di mo ko na ko ipakasgot putangon ta mo. Bitaw di. Pindot kayo. Putangon na to asa may mananan ni. Sweetheart. Di asa may mananan ni. Butok pay Na. Bayro na sa Ay, asaan ni? Asa may ganahan ani kani? Kani asa mo? Bahala. Pila man sad na? Kaya kani ninyo oy o kani o. 10,500 rin. Unsa? 10,500. O tango lagi ta mo. 10,000? Ka oh, pila naman da oy. Unong ra ka buwan. Oy. Ako? Basta. 10,000. Bahala na mo diya. Likod mo. Ako sa mo diri. May raming istoryahan na si Mio nagkuyog mo. Mayor? Awa, rabat sa Hong Kong. Ah, Naroon na ko diri kay gisugo ko mayor gud nga magsusis barangay ba? Gisugo ta mayor. Busuro ito sa barangayan. Mo gani, magsusi Kaya ta ba? ta pamonitoron. Mo gani, ang susi Pero ba? baon na mo mission. Mo na mo mission. Iyon, kung saan mo diri? kami sa diri sir naggawa rami diri sa lugar sa kuan barangay. Kung saan ang mga tao diri. Oh. Kini may angay himong kapitan. Ibaw ka kana sa konsihan. Ugihan kay ni magsiginig house to house dis mga lumpio dis barangay. Ano ba? Oh, mo gini angay ito butaran ni nani. Oo, Oy, ka na magsusi sa iyang constituent ba? Unsa to? Constituent. Spell. Spell? Basta constituent. Oh, saan? Wa mo respeto Ano ako. ka ba? Nay, una to. Sa Ano kap idol rap? Excited na kay mi ka mo balita ni mo kap. Usa! Oo, excited kay Usa nga nako. kap. Idol rap. Para mo na niya. Pero tay pa ba? Ako ba inyo mo kong gibal? Inyo mo kong
Gibanda-banda. Dili, Usan inyo mo, nakaminos mo ako. Wala ka. What? Tungod sa ka-excited na mo ba nga? Nga naami balita nimo nga nindot kayo. Bitaw ka. Flash report Sa tinuod, Ito. sa tinuod, sa tinuod, bitaw ka. Usa man. Ani ha? Sa tinuod lang kap no. Kini among isulti mo ron, init pa kini nga balita. Labas pa kayo na. Labas ba? Labas. Usa man balita. Nag-uros-uros nga balita. Usay balita nga inyo ihatod ka nako. Para madali tadot, ikaw na istorya para karo. Ani ni Kap? Ah. Ha? Among nakita Aha. nga ang mga bata-bata ni Mayor nakikistorya ni Konsehal Jo og ni Iski John. Oh, tinuod na kap. Wala makaduda kayo. Unya kap usapon na pila ko murag confidential ito lang istoryaan kay halos nang magdul isad now. Basta ko. Oh, di ba? Kung sa plano ana kap? Ya sige medyo lingi-lingi. Hadlok madunggan. Oh, hawa. Ha? Sus, unya bilis bilis. Sige kaso na. Unya kap sa ano man na? Bao ba? Nakadungog ko sa silang istoryan. Kap! Ha? Idol! Rap. Wah! Wah, padyo! Patay tayo ka. Ay! Ako mga batos-batos. Wah! Ijin. Ijin sa sinisibo? Ay! Agency. Wag mo kadungog? Wa. Wag mo kadungog sa istoryan? Wa. Wah! Sandok! Wah! Yan! Wah! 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 Ay, Kap! Sorry, Kap! Kap, sorry! Sorry! Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Uy, Hiling ka. Asa gikan? Nakagipalit. Saan? Hatod ka kay. Layo pa Ay, kayo. yun lang oy. Duol ra kay amo ah. Adi mo kay nasa ko yung istorya ni about sa virtual concert ba. At istorya ni bal naglakaw ta. Ha? Okay na mo. Uy, Ate Kat. Nausa ka. I think I like him. Wa ka nakuratan. Sis Chairman. Siya jud akong gihunahuna. Siya jud akong gihunahuna na di jud mawala. Hana. Nausa day ka. Si Chairman John, di mawas akong nahuna. Di jud ko makatulog ani. Sige ko gunahuna niya. Si Chairman nakatong nakaguno ka na imong agtang. Kani ha? Oo. Kung manguyab na siya nako, pasuyaon jud ka na. Kung manguyab nimo. Oo, kung manguyab siya nako, pasuyaon jud ka na. Nya nakalike di kaniya ate nga. Hala. Kakaro anak, I like him. I like As him. in, Yeah. Dili ko makatulog. Kay siya ko akong gihunahuna. sige sa si Chairman ah. Chairman. Tutura eh. Kita. Tutura na. Tutura mo tayo mong gusto uyab. Uyabon? Na, good luck. Basta anay ta, magka-uyab mo. Oo, makauyab eh. Ano man di ay. Nagkatur sila, nagkuyog naman to sila. Wata ka ba? Bigara di ko sila. No? As in, pila yung ka-percent kan... Pila yung ka 100% nga imo yung uyab si Chairman June. Ano, man di ba ka mag-support ako? Dili ba? Kayo... Ano? Ah, bawi? Yung snacks, bigyan lang. Fine. Puso na lang inako.
Unsa? Wag yun mo yung lain na nakuha nga impormasyon na balita. Ang ikaw, bago maka nga wala ko, nga balikan ako. Ano yun? Ikaw ba? Kuha na ng utok. Trabaho po na yung utok. Mo gina inyo yung trabaho. Mo na i-report nyo sa kuha. Sorry kay Kap. Kap, sunod. Ha? Sorry kayo. Usa nga ako! Kap, idol rap. Oh, ala! Panas bidot. Ang ikaw po, nga mo sige mo pagkakatawa. Bitaw. Wala ko na katawa, Kap. Kamo tulong may ako ipakuha na trabaho ah. Mo rin na inyo i-report sa kuha. Masiklaro na bidot ah. Eh, kaya usasan. Wala ko ni. Dul, Kap. Wala ko na. Sus, may Relax lang, Kap. Relax ka, Kap. Oh, Kap, ang heart ni mo. Don't worry. Kap, mag-gitar tagigayon na na. wala. Lo, Nabuti sa tuwan na punsan. ano maga? Ngano mga? Langga. Papa, nagsakit na iyang kasing-kasing. Unsa? Nagsakit iyang heart. Atake siya. Nataki, Kap. Ang idol rap. Uy, tarong. Ngano ka langga? Ngano mga? Isang wait. Kasi na kamuha mo nimo. Bitaw. Kasi na masakit mo. Kisa ka. Imo mo gitok mo. Sorry, Kap. Idol rap. Kamu ba inay-inay na? Papa, Uy, hilang mo kayo. Uy, ulit na. Ngano ka langga? Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Nagkras-kras ka langga. Ako'y marites nimo. Nagkras-kras. Ay, mapapukul. wala dyan may support. Ano ko ba wala? Hoy! Pura mo kakihaw langga. Ayaw na kayo. Tawag ka ambulansya. Tawag ka ambulansya. Wali masakit, wali makubit. Manapis ta. Pagtarong. Papagdikta mo sa mga tuuron. O sa, wa mo respektar ako. Respitar niyo. Kap, idol rap. Oo. Ano malangga? Unsa man? Crush, agin ako po. Nalagi ko ipabuhay lagi. Ay, langga. Ayo, anak. Okay ra na ako like ko yung babay. Base, iya ba tong kanang kuhan? Sige naman, Amigar kasi to klase mo. Be. Si SK Chairman. Ha? Sana, si SK Chairman. Si Sirman John? Oo. Uy, langga. Ayaw naghilaki. Ayaw. Mo, adyo Huwag ka makamanguyab ka ni mo ka. Wala po, crush lang. Oh, sus, kakras man di. Ay! Rasa man di ay nakapay. Kahin mo, ate. Ayaw! Kamu ba sapa? Pambulali lang. Kailangan ka na. Lagi. Oh, si ilong na langga. Ilong. Ato na lang to sa ato. Ilong. Abuta, dili basing ang katong yung kuyog na babae. Iya basing iya to amiga or iya kuan. Ayaw hilak. Ay, hindi pa. Oy, sweet ka sila natuyo. Ganiha pa ako mo. Oy. Sila. Ana. Isa nga sa babae. Sige mo, magbalik. Nakita kong tugon. Ha? Nakita kong tugon. Sakit mo dugan. Sakit mo dugan? Amay mo dugan. Osa. Daday kay dugan. Amay mo dugan. Pagtanong mo. Dala ko tugon ba? Aban ba sakit ba? Ano? Sakit ang Ayaw Ano na lang tayo sa kwarto na. Masagdi na sa iyo. Pasok. Alam ko na eh. Ay, bugal-bugal na yan, kuha na! Wala kami. Ano yung mga pula-pula? Eh,
Udah, wa mo hospital ako. Hospital ka. Kasi ato na imong ating. Ato na ata kay samo kay na sila. Ato. Na dito tigawas, di ba mo sigawas ko? Luya sa kong anak. Uy, kap, Iski yung naibgan kam, Iski. Iski. Bakit mo si Minay si Iski? Unsa man? Si Kago. Iski. Kamu ba? Akong anak. Inyo mga bugal-bugalan. Ano? Wa hospital. Hospital mi. Pindot, pag-upa nimo ka. Siguro sila nagkasugo. Ikaw ba? Bako ra mga. Sila nagkasugo ka po. Wala ko labutan na ka. Ano sige mo bebe. Teka nang bebe. Bro. Munit chair nimo. Chill. Agay! Ulos, kakap, sakilap. Pero may gamitin pag ako. Mama-stroke mo ni Jay. Tayo inanak akong anak nako. Inyo kaminos mo. Gamitin sige to, plus mga. Equals. Kap. Sige ka, balik ka studio mo. Wala mo tingin anak ka ba eh. Nabuha mo siya ng... Gugras! Gugras! Kapata pa niya! Ang buto ng anak ka, puro ano nakras niya. O, sabi na liwat, Kap. Ano liwat sa mga? May gumao, gigwapa. Ito, Kap, ito na, Kap. Ikaw, tambag yun yung anak ayaw sa... Iskulaw na ha? Iskulaw, sabi. Nagugma. May gugma. Banto na ng anak na kung nabuang, di na magmudjul-mudjul. Ito na yan, tuwan eh. Gutugot Sige na, sige na. Ito na yan eh. Apo tayo sa iyo, duwa una na niya. Star Wars. Wako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Wako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Uy, kadaghan bayag sagbot ani, uy. Ay, kapait ba ning kinabuhi ah? Gikan sa trabaho. Unya, murtag maid ani diha kay sagbot. Nay uban mga silingan di ay, way pakialam. Takalaglabay sa sagbot. Hoy, hoy dunya. Ani mo sagbot, ana. Ani mo sagbot, sobra na ka ha, sobra na ka. Ha? Ihat kay. Bonita! Bonita! Hoy! Wala! Hoy! Bonita rin sagbot. Ano ka na daling? Tago-tago, bonita rin mo sagbot, patakaglabay. Ay, silingan na mo dunya. Ano lagi daling? Ano ako may kuptang buwang? Ano ba? Kaya mo asawa ba? Nakabalo? Sobra na kayo na, bro na kongo. Ongo! Ongo! Wala! Ongo! Yan! Uy! Mauna dia! Mauna! Ongo! Ongo! Ikaw! Wala mo tapang na ako. Ikaw, galigat! Ay! Pupuha! Hoy! Dari! Pupuha ka! Pupuha! Ayaw mo na! Badungan ni mga asawa ay! Ikaw, may pinag-umo! Katlang pabugno! Daling. Unsa! Unsa! Ha? Unsa? Ayaw lagi! Daling. Ay, pagawin! Iwas niya! Hoy! Ang ikaw po, mga kasilingan ka na mo, ayaw po patak ka ng labay ng basuran mo. Usang mo sa Ayaw mga gusto mo? Pag-apilang pabugno! Huwag mo na siya, dali! Hoy! Huwag na siya diha! Ayaw mo na! Pupo! Pupo ang uniform! Kay doon Ayaw, na! daling, ayaw. Daling, ayaw. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan
pag di ay sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kain lagi kabus lamang. Kayot buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupakuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y damo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.